Nagtingkagol karon sa prisuhan sa Minglanilla Police Station ang 33 anyos nga lalaki human kini madakpi kay kalit lang nagpasirit og gasolina sa usa ka gas station sa barangay Población Ward 2 lungsod sa Minglanilla niadtong Marso sayo sa buntag. Gani nahuli-cam ang dinakpan nga giila sa alias nga Mamerto. Sa investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla, giingong kalit lang niabot ang dinakpan sa gasolinahan nang hagad og sinumbagay sa mga tao. Matud pa sa mga nakasaksi nga kalit lang giibot sa suspect ang fuel hose o gipasirit ang gasolina. Mobalor sa 2,556 pesos nga gasolina ang nausik. Atol sa pagresponde sa kapulisan, ang suspisado misway pa pagsukol sa mga otoridad. Hinungdan nga gipusasan kini. Giswayan sa pagkuha sa iyang habig ang didakpan apan nagdumili kini sa pagatubang sa kamera. Apan iyang saysay sa GMA Regional TV nga wala siya kahibaw kung nganong nakahimo siya ni adto o gihimakak siya nga hubog o ubos sa impluwensya sa ginadili nga drogas ni adtong panahuna. Napasaka na ang mga kasong alarm and scandal, resistance and disobedience to person in authority o malicious mischief batok kaniya.